pugong managkalibang Hindi, ma'am, nato. tambaw na ba nagkuhan, ma'am? Ha? Diabetic. Tambaw na diabetic. Ay. Salamat, ma'am. Oh, ang sarap. Naka-channel? Oh, shout out na to. Lap trip level 99. Love trip Level 99. 1199. Level 99. Level 99. Oo. Naka-channel? Oh, shout out na to. Abi, lista bi. Welcome to my vlog! Oh, isulti mo ba? Isulti mong vlog. O sa imong channel. O sa imong channel di ay. Ha? Atin mo. Pohon, ha? Pohon. Pohon. Vlogger ka. Ano sa may imong channel, bi? Shout out mo. Sa kam sa Lap trip level 99. Love trip Level 99. 1199. Level 99. Level 99. Oo, muna Oh, mo. lap trip level 99. muna Oh, mo subscribe page, na ka mo. Subscribe na mga salo-sala. Kay mga gwapo, mga buutan ni sila. Oh, salamat yun, kasaligan kaayo ni sila oh. Muna yung bagay Yan, sa oh. sim nga mga kuyaw. Okay. Pas kayo na sila. Oh, may trabaho, ni-release na. Larga. Lap trip kaayo ni siya oh. Oh, kalingaw. Kalingaw Sisi jud. basta tapit ang ngipon. Ang tandi na tayong ngipon. Bitaw. Hello. Welcome to my vlog. Welcome to my vlog. Subscribe. Subscribe. Apply na And subscribe, follow sa Follow. among page nga Lap trip level 99. oh, naapo diay sa page. Okay. TikTok page na mo nasa YouTube channel. Oh, Lapot. okay. Salamat, Nay daghan. salamat. Okay. Naka-shout out siya. Lap trip level 99. Nara. Ismail, Okay. nag-aalala kayo mga kapo. Kana pangitaan ninyo diri sa Island City Mall. Guwapa! Oh my God! Kakatuwa naman to sila. Ay, salamat kay makatawatan ninyo. Thank you kayo. See you sa Sunday ha, Sunday. 3. Okay. Dalawang patay na. Ayaw na siya mag-trap. Oo. Hindi daw buwag. Ya, kanana. 260 ang kilo nila dire. Kamot intan, binuo ko. Ipalayo ng kamot. Isos. Dede, yapin lang. Gano'n natin sa sabaw ka na pagkakataon kita. Ayaw intan. Joke lang ha. Okay. Joke lang. Kani, tagpila pa yung kilo ani? 320, ma'am. 320 na diyan. Ika na. 320 na diyan na. Mahal mo sa mall naman tingali. Ganyan pala. Kuha akong ano. Ano ko sa riwa yung sumbatan? Ha? Kuha ako ng ano. Ano tres mo yun? Tarap natin siya. Yung bagong abot, pag marami pa na. Ay, kuha tayo ng ano. Masarap yun. Bataan. Sorry. Sorry ba yan? Ayan, ang aso. Delikado. Uy, ang ganda ng Magdumas ka. oh, ganda ng pusit. Sayo sir. Ganda ng pusit. Parang di kataan eh. Pila? Iha lang. Duha? Ano kilo? Oh, ang sarap. Guwapa kayo. Kabuawan. 200. May alimango sila oh. May alimango oh. Ay, tama lagi may kuan. Lumarlin ha. Ganda. Watagi kuan. Badlo. Sa bang. Kasa.
Kinilaw. 50 na ko. Kuha tani? Kana man bi, mulmul 300 lang na ma'am. Ha? 300 ay kilo, 350 man na. Kanyon ka. Wala po na bili. Pila na? 300 lang. 300 daw. Ha? 300 sir, 350 man na sir. 300 lang inyo sir, panyon. 250 sa una, ngayon 300 na. Kani kag bay sir. Adalan. Ah. Mahal mo na dahan sir. Kana na lang sir. Iloan bitaw na to sir. Pili ko no, pili. Pila man ka buo. Kari ngani ka nagbo. Lato day. Nga na katagpo. Ibutang na to sa kuan ba? Nga na katagpo. Saan? Pila ka buok ma'am. Ihalo doon sa supapatsa. Ani. Eh, kalisisan lang natin. Pwede dahil loan na to dahan. Luar na, tango ng ito. Kaliskisan. Kaliskisan, yun lang. Okay lang. Dala lang. Kani. Tagko, tagko. Kani duha. Oo. Okay. Kaya tagko. Okay. 300. Lapu-lapu po. 450 ngayon ang lapu-lapu nila. Hari kata taguray ka rin. Tira ko. Yung truck. Ang tampo ko. Sayang. Taba no? Ala yung tayo, ito ka na, ibakan mo diba? Ha? Sana, 990? Jesus, 10 pesos na lang na sorry doon sa 1,000 dito sa dito. Buhay. Ang masarap ng mga prutas niya. Ang lalaki ng binili kong saging. This yung imong lumboy. Sa lila ma'am. Ha? Lila. Sa lila. Oh, boy, tamis ni. Lamia, oy. Aliti ko ma'am, 100 naman tapos. 100 ang isa kay nga na. Ano ma'am? Sa baka ni ha? Makapugong managkalibang Hindi na ma'am, to. tambaw ro ba ni Gatuan ma'am? Ha? Diabetic. Tambaw ni diabetic. Ani ay? Gusto lang yung katilawan ako. Anak kay wa pa katilaw. 20. Mahal na di ay. Bali 100 na di ay kabo. Saan ang kabuhay sa Latino? Kanang na to kaya magaan ni kay Era. Mani bit-bit ko. Kasi kugingan oy. Dili magpugi ma'am, di man ta kaon. Magpugi ta. Aron makakaon di ba? Okay ma'am. Nga na yun. Ana jud ma'am, maglingkod ra ta ma'am. Tambal ra ba ng lumboy? Makatambal ko no og diabetes, no? Lumboy sir, Pila mo pa na. 100 ra sir ta. 100 na sir. Palitin na sir. Ay, pwede kong buwad at to, lamias, buwad, oy. Nanimaho ang buwad kalami. Ay, daghang makita dire sa merkado na. Ay, kayo. Nari, kapayas. Avocado. O, niyara. Niyara, ma'am. Okay, thank you, you. ma'am. Sus, prutas na lang akong kano. Di na ako magluto, eh. Sana, eh. Okay, kalami. Pero di na, nagpalit na prutas. Di na. Tama na. Eh, ano pa? Ito na. Mangita ko og saging saba o ginamos. Sa aman ani. Gusto ko nakapalit. Tingnan.
Tagpilaan ni Doy. Kanang hilaw, Doy. Hilaw. Di para si ginamos. Parehara? Pilay kilo, Doy. 3.5. Ay, kana. Nay baligya ginamas. What? No, Asa na pit? Anang na maligyag ko ano, buwad no? Ano? Tawang 160 na ang kilo sa okra, ang palit ng okra. Pero nice yung mga kulay o. Nakay 100 anak. Kanang... Ini, kira? Hindi ba na? Alam mo, rak patay lagi to. Buhay. Ayun na. Ha? Ang galihok? Buhay pa niya. Buhay pa. Buhay pa. Ya, sir? Gusto na, sir? Buhay pa, buhay pa. Tura lang niya nga, kuhan kay... Di man gumibilig yung patay kay... Water nga sa ano niya. Pili kilo nga pa. Oh, kumpara lang. Ha? Okay. Oh, nani. Nani, kay buhi pa. Amay daghang patay dito, pero may hit ka ron. Aba, mura ngayon ang bangos, 200 lang. 380 yung hipon. Walang kito. Ang ganda nito. Nagpila ni? 35 ma'am, tulo 100. Oh. Yes ma'am. Upat, pila? 135 ma'am. Tagay tag upat, day. Maunig akong merienda sa una sa recess high school ko. Oh, ang tawag ani kabkab. Di ba? Oh, kabkab. Okay. Upat ka buok. Duha. Mura man tanig nagkaon og plato no. plato gikaon. Oh. Ano yung po dahil? Kay crunchy. Ha? Crunchy. Oh, crunchy. Murag chicharon. Chicharon nga tamis. Kanya, nice kay kanang kuan. Kanang bulanghoy. Oh, pure O pila naman na day? 135 ma'am. 135. Tulo ko gamay-gamay. Kasi siyo ano ma'am? Allah, siya sinsiyo. Oh, 100 na lang. O, bisan 200. Isa. May daghang bilang baligya diri. Kita ko yung ano, siniguelas. Andito, ang daming siniguelas. Oh. Wow, 65. Kapalitan, tagtungaan eh. Oh, ma'am. Siniguelas. Oh, ma'am. Ito nga, ma'am. Nagpila ng mangga. Ang sama din nga mangga. Mangga, apple nga. Apple, mangga, ma'am. Apple. Ala, lahi lagi. Oh. Nagpila? 100 ang kilo. 100. Mm. Palita, tagtulo ka buok. Oh. Wow, nice naman. Timbangan sa unde beto nga sa kilo, are. Ay, ilagay mo mga prutas kay murag prutas ug engkantada. Lahi ini mo mga prutas kay Seryo? engkantada. Ha? Are, gwapa kayo. Oh, guwapa kayo. Karon pa manggune. Oh. 15 kilos ra manggune. Yawa, oy. Tulo ka bukan eh? Resikoso kayo, ma'am. Tulo? Kanang guwapa pod. O gwapa na. Ma'am, gusto na. Upata na lang aron tigisa mi. Upat man mi. Ay, taot lagi. Pila si ma'am dahil. Ayay. Ah, nice. Pili kilo ana dai? 140. 140. 100. Ay, 140. Mas mahal pala dito. Ha? Okay. Wa akong istorya na akong kam. Engkong mas mahal di dire.